Lalo yung papa ay. Narang pa nang gabot tong eskwela para makaahon ta sa kalsod. Uy, nasilin. Kanina pa akong tripan. Balik ka na eskwela. Wako ni eskwela ay kapoy. Pwede naman po ko di mo eskwela kay dako man pumigbasakan. Ay nga na, Lord. Bakit dako magbasakan? Di na ka eskwela. Ay pagbuot, ikaw pobre man ka eskwela. Pero di ka pang kakalampos kay pobre mo. Ay, ikaw na pa para makarelax ka. Kaya mag-isa pabili ka na, Lord. Len, ikaw lang dala, Len. Kayo maginahinay na po koron, Len. Kasi maantog ka pa. Sa'yo pa mo kayo. Kung may alona, relax pa. Kinahinay na ako, Len. Dito ko mag-relax. Sa naka oras ron. Basta may tirada na ako ron ay. Kung eskwela, kapoy. Uy, nasi Uncle. Lipan ko dibi. Uy, Kol. O palagi ka nang nampisa ko. Lalauna na biya, Kol. Ha? Alauna na, Daydong? Oh, alauna na, Daydong. Sige dong, kayo ang ko'y orasan ko. Naatik si Uncle. Lalo yung papa ay. Narang pa nang gabot tong eskwela para makaahon ta sa kalsod. Uy, nasilin. Kanina pa akong tripan. Balik ka na eskwela. Wako ni eskwela ay kapoy. Pwede naman po ko di mo eskwela kay dako man pumigbasakan. Ay nga na, Lord. Bakit dako magbasakan? Di na ka eskwela. Ay pagbuot, ikaw pobre man ka eskwela. Pero di ka pang kakalampos kay pobre mo. Mag-uuma lang na akong papa para manangkamot na para makahuma kong eskwela. Atos ako, Lord. Di mo kaya ka mo eskwela. Zilord, dahil sagod! Oy, te, unsa man te? Zilord, ako papalit. Gilista na ako ni para di ka kalimot. Sige, te, kaya murag dugay-dugay pagkuha ka ulit sa probinsya ba? Nakuha na, kausaban ay. Dugay-dugay na magkuha ka ulit. Ayo! Uy, sa ato? Dam, pag-ibasa ko, Dam. Di mo ko basa, Dam. Ay kana, magic sarap, Nescafe og shampoo ra man na. Murag pamilya na ko imong naong. Nagadiri, magkukudam. Sa Cebu lang ko nagdako. Eh, sa ato, Dam. Unsa din name ni mo, Dam? Elaine di ay. Ikaw din na, Ilin. Gupahan na ni mo, oy. Ako din itong kababata ni mo sa una, nga si G-Lord. Ay ikaw din na G-Lord. Wadyo ko kalimot sa imong giingon sa kuha sa una ba? Ay, tama. Grabe, bigay kong kabuli ni Ilin sa una, bay. Dara manilang. Ara, balik ko lang ako ng supli. Si ate rin kuha. Paang Ilin, oy. Nakawaas na din silang kalisod. Pay, naminaw ko itong giingon ni Ilin da. Pwede naman po ko di mo eskwela kay dako man pumigbasakan. Ay nga na, Lord. Bakit dako magbasakan? Di na ka eskwela. Morning sa karon, bisag basa. Di yun ko balo mo basa. Morning giingon nila nga nasa huli ang pagsisisi. Lah, singutan ng papa oy, pandaron sa nakong aircon. Unak, ipandar na mga aircon na. Opa, gipadan akong aircon kaysa kawadon na to sa una. Sa napunda na to karon pa usa ka makabenepisyo. Kay kung dili tungod nimo, dili ta maingani karon. Nak, okay ra na ko aircon, nak. Kaya anad ako ani. Pero salamat, nak.